Crime In Report. Gipunduhan sa Mandawi City Government og 16 milyones pesos ang Mid-Year Cultural Summit karong tuiga usa ka buwan nga selebrasyon nga naguna sa pista sa lungsod nga gialag kang St. Joseph matag Mayo 8. Mato ni Christian Marcabahog, Executive Director sa Mandawi Investment Promotions Tourism Action Center, mas ubos kini nga pondo kumpara sa 20 milyones pesos nga gigahin niadtong miaging tuig. Giklaro usab ni Kabahog nga dili apektado sa election spending ban sa Commission on Elections kun COMELEC ang maong budget tungod kay naandam na kinidaan ug kabahin kini sa regular nga annual programming sa syudad. Gipasiugdan ni Mayor Glenn Berseding ang Mid-Year Cultural Summit usa ka tinuig nga tradisyon nga dunay pre-approved budget gikan sa lokal nga kagamhanan. Gisugdan ang summit kagahapon adlaw Huwebes pinaagi sa usa ka launch event nga gipahigayon sa usa ka mall. Karong tuiga adunay 32 ka mga kalihukan nga naglakip sa kultura, turismo, sports ug entertainment. Lakip sa mga nagunang kalihukan mao ang Panagtagbo Festival, Mandawi Fiesta Concert Night, Mandawi Food Fair, Gate Ball Tournament, Bike Race, Fiesta Fun Run, Vispop Concert, DepEd Night, CDRRMO Day, Open Karapido Championship, ug R Cebu Tourism Expo. Bagong gidugang karong tuiga, ang Bangkera Paddle Boat Race. Usa sa mga highlights sa mga kalihukan mao ang upat ka dagkong pageant, Miss Mandawi, Reina de Mandawi para sa mga trans women, Panagtagbo Festival Queen, ug Miss Palengke. Gipresentar ang mga kandidata atol sa launch event diin gipakita ang ilang kaanyag ug kinaadman. Libre ug abli sa publiko ang tanang kalihukan ug giawhag ang tanang Mandawihanon ug mga bisita nga motambong ug mukuyog sa maong kasadya. Tungod sa grabing kainit, gipatuman sa syudad ang dugang nga safety measures alang sa kaluwasan sa mga partisipante ug mananaw. Gideploy ang City Disaster Risk Reduction and Management Office kun CDRRMO ug ang City Health Office aron maghatag og on-site assistance ug moresponde sa mga emergency. Kini si Idol Aiko, di kapugan sa paghatod sa nagunang balita. Tatak IFM Balita.